Praise God. Maayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen. Karong gabi o ng mga igsoon, muna po ni ang pribilehiyo o panahon alang ka nato nga magtuon ta sa pulong sa Ginoo. Igsoon, before ta magtuon sa pulong sa Ginoo, ato na ta sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen o Amen. Praise God. Karong gabi na mga igsoon, mali ang higayon nga kita magtuon sa pulong sa tong buhi nga Dios tungod kay matud pa ang pulong sa Ginoo moy atong pagkaon, dili lang kay kanang physical nga food, kundi kailangan po nato ang spiritual na food para makalahutay ta, makapadayon ta, mudaog ta sa atong pagpuyo ni kalibutan na nga nagasagubang sa mga klasik-klasing mga panghitabo diri sa kalibutan. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Karong gabi na mga igsoon atong tunan ang pulong sa Dios o ang ato ang foundation text nga atong pag-ablihan mo ang libro sa Jeremiah chapter 15 verse 16. Akong gikuha sa New King James Version tungod kay dili nato makita ang ato ang topic karong gabi ng mga igsoon. Verse 16 ang pulong ligayon siya, your words were found and I ate them, and your word was to me the joy and the rejoicing of my heart, for I am called by your name, O Lord God of hosts. Ang magampo ta sa pulong igsoon, amahan ang mga langit nun, salamat nining matahong nga kagabion. Salamat, Lord, sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong mga pagpadayag, pinasay nga pagpadayag, imong ipaabot sa matag sa Ginoo. Salamat, Lord, amo kining isalig na kanimo tungod kay nasayod kami gagi kung wala ka sa among kinabuhi, wala gid may mahimo. Andama amo kasing-kasing mo ang tabunok alang sa imong pulong. In Jesus name we pray. Amen. O Amen. Praise God. Karong gabi na mga igsoon atong tunan ang pulong sa Ginoo. O ang ato ang tema nga atong paghisgutan is kini siyang ginaingon nga tinubdan sa tinuod nga kalipay. Praise God. Dili sa kalibutan igsoon, daghan kaayo og mga source or mga butang nga makalipay sa tao. Nakoy kay istorya atong last Friday nga nag-istorya mi about sa kanang gitawag og happiness. Then nalingaw ko sa iyahang kina-share tungod kay daghan po kay kong nakatuonan sa iyahang mga kaagi. Dati siyang preacher, then karon retired na siya, gikan siya sa gawas, retired na siya. Nahimo siyang head nurse dito sa gawas, then karon na siya diri nagpuyo sa Davao. Then I am so blessed tungod kay kung unsa iyang na-experience, unsa iyang mga kaagi, iyang gina-share sa ako, unsa po ako ang mga kaagi, ako pong gina-share sa iya. Then blessed kay ko sa iyang kinabuhi. O matud pa, ang atong ginahisgutan karon isang tinuod man nga kalipay, ang tinubdan sa tinuod nga kalipay. Okay? Na siya gi-example sa ko, ang tinuod daw nga blessed nga tao, na usa ka tao nga kwartahan kaayo, nagapuyo na siya sa Caribbean, naana ang tanan sa iya, grabe siya kadato, grabe siya kailado, pero makita nato sa iyang kinabuhi, then naay matod pa niya, kining tawhana o niya pa, asawa na lang gid daw ang kulang tungod kay naana ang tanan. Okay. Then nakay katong lakihan na siya nakita nga babae nga iya nakita kining bayhana mo na gid ni ang insakto nga iyang ginapangita na sa iyaha ang
ang kalidad sa usa ka babaye nga iyang gipangita. Then parehas sa iyaha adunahan, parehas sa iyaha nga wais, para sa iyaha nga naningkamot. Then iyang gina-invite ang babae, matud ba? Then excited kay siya, nagapahumot siya, iyang gina-prepare iyang balay, iyang mansion, iyang gina-prepare, ginapanindot niya tungod kay iyang gina-imbita ang babae nga iyang nagustuhan. Okay. Pagka adlaw na gyud, sa mong adlaw na gyud nga giimbita niya, ning tawag ang babae, ingon din siya nga gitawagan niya ang lalaki, ingon siya nga dili siya makaadto kay greedy daw kaayo ang lalaki. Ingon siya sa lalaki, ingon ang babae, greedy daw kaayo, needy. Nagkinahanglan pa siya. Yan siya, nagkinahanglan kag usa pa para malipay siya. Pero kung imong tan-aw nigsuon, kung ang tao bisan naanay mga katigayunan or mga bahandi sa iyang kinabuhi, mura ba og kulang ang kalipay, nangita pa siya partner sa iyang kinabuhi para malipay siya. Pero sa tinuod lang dahil igsoon, kining kalipay nga na-address kalibutan, temporary lang. Ikumpara nato sa kalipay nga gihatag sa tong buhi nga Dios. Okay. Matod pa sa Biblia, igsoon nga itong pagkatun-an karon. Daghang mga source, daghang mga pamaagi nga ikaw ug ako magakalipay. Okay. Matod pa sa Lucas nga magakalipay ta kung adunay mga pagpanglutos, tungod kay matud pa kini ti mailhan nga langit ang imong padulngan ug na kay ganti nga paabot dito. Ingon ang Lucas 6:22 hangtod sa 23, ingon siya diha, bulahan kamo kung tungod sa inyo pagsunod kanako nga anak sa tao, dumtan kamo sa mga tao. Isalikway, biay-biayon ug dauton ang inyong ngalan. Mo na gina-encourage si Jesus. Siya, bulahan daw ka kung ginatamay ka, ginadumtan ka sa mga tao, gisalikway ka, biay-biayon ka, ug dauton ang imong ngalan tungod sa imong pagsunod kang Kristo. Nga naman, igsoon, ganong bulahan man ka. And siya, in verse 23, siya, mosab ka na, ang gihimo sa ilang mga katigulangan ngadto sa mga propeta kaniadto. Busa kon himuon nila kaninyo, magmalipayon kayo kamo, tungod kay madawat ninyo ang dakong ganti sa langit. Kasagaran diri igsoon, daghan kay tag mga buhaton sa tong kinabuhi para malipay ta. Na atay mga atong pagatunan karon nga mga naglahi, kung unsa gid ang tinuod nga kalipay, kung kinsa gid ang tinuod nga tinubdan sa kalipay. Okay, matud pa din magkalipay ta tungod kay naay ganti nga andam ang Dios sa mga tao nga iyang gipili o gitawag. Okay, sa imong pagkapinili, matud pa niya, sa imong pagsunod kang Kristo, naay mga pagpanglutos, naay mga tentasyon sa kinabuhi nga usahay makapawala sa atong kaganas pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Pero igsoon, matud pa, magmalipayon kita, mapadayonon kita tungod kay adunay ganti nga nagpaabot sa langit. Pasabot ana, makaabot ta og langit. Ang atong padulngan gyud sigurado nga langit. Kay ang ganti na aman dito, ato mang madawat. Ingon pa ang ikaduhang Tesalonica 1:16. Ingon sa diha, gisunod ninyo ang pagkinabuhi namo ug sa atong Ginoo. Kay gidawat ninyo ang pulong sa Dios bisan pa og nagaantos kamo. Bisan pag nagaantos ta, magmalipayon ta. Atong gisunod ang pulong sa Ginoo, ang pagkinabuhi sa tong buhi nga Dios. Siya, luyo ni ining pag-antos, kitang tanan mo antos, kitang tanan mo agi og sakripisyo, kitang tanan mo agi og mga tentasyon pagsulay sa kinabuhi. Amen ba? Okay. Pero, ingon siya, padayon lang. Dawata, kung unsa ang mga ginabuhat sa uban diha kanimo,
ayaw padala, ayaw kahadlok, siya luyo ni ining pag-antos, malipayon gihapon kamo kay naghatag kaninyo og kalipay ang Espiritu Santo. Okay. Wala ba ninyo na question inyong kaugalingon niya? Katong panahon nga nakasinati mo og mga tentasyon, mga pagsulay sa kinabuhi. Nagmalipayon gihapon mo? Tungod kay ang balaang Espiritu kanunay nagahatag sa atua og kalipay. Okay. Ingon pagit siya sa Roma 5:3 hangtod sa 4 siya. Og dili kay kana lang nagakalipay usab kita taliwala sa atong mga pag-antos. Kay nasayod kita nga pinaagi sa mga kalisod, mahimo kitang mainantoson. Okay. Nganong magakalipay daw ta? Bisan ni mga pag-antos, ni mga pagsulay, tungod kay matud pa niya, luyo ni ining tanan. Ikaw mahimong mainantuson tungod kay kanang mga pagsulay gialaw na sa Ginoo sa atong kinabuhi aron ikaw motubo sa imong Kristohanon nga kinabuhi sa mata sa Ginoo. Verse 4 siya, ug kun mainantuson kita, malipay ang Dios kanato. Kung kabalo ka mo antos sa mga pagsulay nga imong nagian igsuon, matod pa sa pulong sa Ginoo, ang Dios nagakalipay uban kanato. Ug kun ang Dios malipay kanato, may paglaom kita nga maayo ang atong kaugmaon. Okay. Kinsa may nagakalipay diha uban sa Dios. Amen. Magakalipay ta uban diha sa Dios tungod kay siguro ang atong kaugmaon, ang atong kilauman, ato ginang ma-enjoy igsoon. Kay mo man ang saad sa Ginoo sa tuwa, di ba? Okay. Kung imong tan-aw ang pulong sa Ginoo igsoon, grabe kay na siya kanindot. Praise God. Okay. Sa atong pagpadayon, adunay kalipay tungod kay sa atong kinabuhi ba, naay kalipay nga atong masinatian, naay kalipay nga atong maangkon sa adlaw-adlaw sa atong kinabuhi tungod kay ang iyang kaayo nga kanimo kanunay nagapadayon sa imong kinabuhi. Amen. Ang Salmo 30 bersikulo 4 hangtod sa 5 siya. Pag-awit kamo og mga pagdaig sa Ginoo, kamong katawhan nga nagmatinomanon kaniya. Nganong mag-awit man ta? Ngadto sa Ginoo. Nganong maghugyaw man ta? Kita mga katawhan nga nagmatinomanon kaniya. Siya dayigan niyo siya sa paghinumdum sa iyang pagkabalaan. Kay iyang kasuko dili mulungtad og dugay. Apan ang iyang kaayo magapadayon sa tibuok natong kinabuhi. Daigo na to ang Dios. Ato siyang simbahon, ato siyang bayawon. Angayan siya ni anang tanan, magakalipay ta tungod kay ang iyang kaayo nagapadayon sa tibuok natong kinabuhi. Magapadayon sa tibuok natong kinabuhi. Bisan unsay mahitabo, ang kaayo, ang gugma, ang grasya sa atong buhing Dios, magapadayon gyud na hangtod sa iyang pagbalik. Ayun siya, masubo tingali kita panahon sa kagabion, apan malipay ra kita pag-abot sa kabuntagon. Amen? Ano na ang mga butang nga atong ibutang sa atong kasing-kasing unang igsuon niya. Magakalipay ta uban diha sa Ginoo. Ug unsa pa ang makahatag sa atong kalipay? Sa atong paghandom sa Ginoo. Siya kanunay natong handumon kung unsa ang gisaad sa Dios sa atong kinabuhi, kung unsa iyang gibuhat dito sa Cross Calvario, igsuon makabaton ka sa tinuod nga kalipay ilalom sa iyang pagpanalipod. Kay ang Salmo 63 verse 67 siya, samtang naghigda ako, gihinumduman ko ikaw, sa tibuok gabii na malandong ako kanimo. Praise God. 7, kay ikaw ang nagatabang kanako, maghugyaw ako sa kalipay, ilalom sa imong pagpanalipod. Kung imo tan-awon si King David igsoon, sa iyang gikan sa iyang pagkabataan-on, ug hangtod na himo siyang hari. Sa unsang paagi siya nahimong madaogon? Tungod kay kanunay siya nagahandom sa atong buhi nga Dios. Tungod kay ang iyang kinabuhi, iyang ginasalig sa atong buhi nga Dios. Tungod kay kanunay siyang nagakalipay, nagahugyaw sa kalipay, tungod kay ang Dios nga iyang gialagaran mao iyang tigpanalipod igsoon. Amen. Unsa pay atong
rason para magkalipay ta diha sa Ginoo. Magkalipay ta diha sa Ginoo tungod sa mga kadaugan igsoon. Ang Salmo 118 versikulo 24 siya. Mao kini ang adlaw diin gipadaog kita sa Ginoo. Busa maglipay ug magsadya kita. Kana lang ba kay nakadaog ta nagkaangkon ta og dagko nga projects, blessings, kaayuhan, kana lang ba ang ngayon nato pasalamatan sa Ginoo? Dili igsoon, daghan mga butang nga mga pamaagi nga kinahanglan o importante nga o kinahanglan gyud kang magkalipay diha sa Ginoo tungod kay ang Dios nagtawag kanimo Dios nga kanunay nagapataliwala kanimo bisan sa mga pagsulay nga midangat sa imong kinabuhi. Ang Santiago 1:12 sa iyang gingon kanya mga kaigsunon ko kang Kristo, pag malipayon kamo kung moabot kaninyo ang nagkainlaing nga mga pagsulay, magmalipayon kita taliwala sa mga pagsulay tungod kay ang Dios mo'y atong tigpanalipod. Siya ang naghatag ug nagtabang kanato sa panahon nga kita nagkinahanglan sa tanan natong pagkinahanglan igsoon. Ang Dios ang atong katabang, ang Dios ang magakalipay uban kanato. Hallelujah. Ingon ang 2 Korinto 9:7 siya. Ang matag usa kinahanglan mohatag sa kinasing-kasing. Kini ibig sa atong paghatag igsoon. Mohatag ka sa Ginoo sa imuhang bunga. Yun siya. Dili kay kumuhatag ka magmugot ka, kundi kumuhatag ka muhatag ka nga malipayon. Ang verse 7 siya. Ang matag usa kinahanglan mohatag sa kinasing-kasing gayud. Dili nga mapubos lang ubog at sa buot kay gihigugma sa Dios ang mga nagahatag nga malipayon. Sa atong paghatag sa atong tithes, sa atong paghatag sa atong panahon sa Ginoo, sa atong paghatag sa atong effort para sa Ginoo, pagkalipay. Bisan unsay mga buluhaton sa church, maghatag kag panahon, ayaw huna-hunaa nga, ay ikaw lang, ako lang man isa diri, ay wala man tabang sa ako unsa man ni diri, ay ngano man ni, ayaw na nagbuhata igsoon. Buhata ang tanan alang sa atong buhi nga Dios. Sama sa akong gitrabahoan dito, matod pa ni ma'am, grabe sila ay lahang trabaho sa isa lang kaadlaw mora ni agi ang inyuha ba kita nako nga dili lang kay kana igsoon tungod kay ang among ginabuhat is para sa Ginoo dili para sa tao. Amen. Yun siya magakalipay ta sa pagbuhat sa mga butang nga makapahimuot sa Ginoo o makapahimuot sa mga tao nga palibot sa atong kinabuhi igsoon. Okay. Sa atong kinabuhi diri sa kalibutan igsoon, kanunay tang magmalipayon, hindi lang kayo magmalipayon, hindi magpasalamat usab. Ang unang Tesalonica 5:16-18 nga siya, tungod kay kamo anak kang Kristo Jesus, buot sa Dios nga magmalipayon kamo kanunay. Kisa ba'y iya kang Kristo diha? Amen? Gusto sa Ginoo nga magmalipayon ka kanunay. Pastor, na may problema. Namo kay kakulangon. Ingon si Lord, kag malipayon. Matod pa sa ako ang gitrabahoan dito, ingon siya nga bisan ang mga pagsulay, pasalamati ang Ginoo. Ang bisan ang katubagan sa imong gipangayo sa Ginoo nga wala pa nimong angkon, pasalamati na ang Ginoo. Tungod kay ko imong tan-awon igsoon, more than 2,000 years ago na ibayran, gibuhatan og last will ang testament ni Jesus dito sa Krus sa Kalbaryo, ang mga butang imong ginapangandoy, ang mga butang nga gihimo sa Ginoo para sa imong kaayuhan o para sa akong kaayuhan. Yan siya, magampo sa tanang panahon ug magpasalamat bisag unsay inyong kahimtang. Siya, magampo sa tanang panahon. Ay pastor, nagampo mo ko kay ng buntag. Karong ito din na pwede kay nagampo na ko kay ng buntag sa tanang panahon. Bisa nagalakaw ka, nagatrabaho ka. Ang pag-ampo magiging igsoon, imuha ng pagpaki-istorya sa Ginoo. Bisa nagalakaw ka, bisa nagabiyahe ka, pwede kang maki-istorya sa Ginoo. Pwede kang modeklara sa kung unsa ang mga saad sa Ginoo sa atong kinabuhi. Pwede nimo pasalamatan ang Ginoo sa matag karon ug unya sa atong kinabuhi. Pwede ka iduol nimo tanan mga problema, bisa nagabiyahe ka, bisa nagatrabaho ka, bisan asa ka, pwede nimo
iduol sa Ginoo ang tanan nga imong mga nangaigan. Okay. Napoy giingon sa Biblia nga wala na hingpit atong kalipay tungod kay wala pa nadawat ang atong ginapangayo or wala pa ka nangayo sa Ginoo. Okay. Sa diha nga maabot na sa atong kinabuhi, mahingpit ang atong kalipay. Ang John 16:24 unsa, hangtod karon wala pa kamo makapangayo sa bisan unsa kaniya. Pinaagi sa akong ngalan. Mangayo kamo aron makadawat kamo ug aron mahimong hingpit ang inyong kalipay. Ay unsay makapahingpit sa atong kalipay? Ang mga blessings sa Lord, ang mga saad ni Lord, ang mga panghandoy sa imong kasing-kasing nga gibutang sa Ginoo diha sa imong kinasuluran tungod kay nasayod ang Ginoo nga kaya niya nang ihatag sa imong kinabuhi igsoon. Unsay kaayuhan kon ang tao malipayon? Sa inyong tan-aw kay igsoon, unsa bay posible nga resulta sa kinabuhi sa usa ka tawo nga nagakalipay diha sa atong buhing Dios? Okay, kung imo nang tan-aw igsoon na ang pagkalipay, ang malipayon nga kasing-kasing matud pa is alang na sa atong kaayuhan. Kung magakalipay ka bisan nay mga problema, mga ka nga murag weird magkaayo nga magakalipay ko bisan problema na akong nagian. Okay. Igsoon, kung nagakalipay ka sa bisan unsa nga mabutang imong ginapasalamatan ang Ginoo sa bisan unsa mga panghitabo, imuhan ang kaayuhan. Dili na kaayuhan sa uban. Kay Pilipos 3:1 unsa yang gingon diha? Karon mga igsoon ko kang Kristo, paglipay kamo diha sa Ginoo. Dili ako pulan sa paghisgot pag-usab ni ini kaninyo. Kay alang man kini sa inyong kaayuhan. Imuhang kaayuhan igsoon, ako ang kaayuhan. Kung mag-uol ka, kung mag-uol ko, unsay padulngan ni ana sa tong kinabuhi, dili maayo ang resulta. Pero kung nagakalipay ka sa bisan unsa nga mga panghitabo sa imong kinabuhi, kana sa imong kaayuhan o para sa akong kaayuhan. Dili na para sa ilaha, kundi dili para na sa tao nga nagakalipay diha sa mga saad sa atong buhi nga Dios igsoon. Kay matud pa ang pulong sa Ginoo, ang tinuod nga kalipay, kaayuhan. Ang Proverbs 17:22 unsa? Kung malipayon ka, makahatag kini kaayuhan sa imong panglawas. Apan kung masulubon ka, maglain ang imong pamati. Tinuod jud na. Napansin ako na sa akong trabaho. Pag magtrabaho ko nga na ako'y ginahuna-huna nga kanang makapag-uol sa ko, luya, kapoy, dili ka makakonsentrate sa imong trabaho. Pero kung nagakalipay ka tungod sa mga saad sa Ginoo mong ginahuwiran, nagakalipay ka sa pagtrabaho, matingala ka whole day, dako kay kag-agi sa imong trabaho. Matingala ka nga imong trabaho sayon ra kaayo, gaan ra kaayo, tungod kay ang imong kasing-kasing malipayon. Amen? Ug sa Biblia pa, kaayuhan, tambal sa imong panglawas. Kung ang imong kasing-kasing nagakalipay sa mga saad sa Ginoo. Amen? Okay, kinsa o unsa jud ang tinuod nga tinubdan sa kalipay? Katubang mga butanga? Yes, mo to siya. Pero atong tan-awon ang pinakasentro o pinakaimportanteng butang nga mo'y tinubdan jud sa tinuod nga kalipay. Matud pa sa atong gibasa kaganina sa Jeremiah 15:16 sa may ang giingon dito. Isa, your words were found. Nakit-an ang imong mga pulong. Nakit-an nako ang imong mga pulong ug ako kining ikaon. And your word was to me the joy. Ang imong pulong alang kanako mo kalipay ug kasadya sa akong kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo igsoon, sa diha nga imong hawiran ang pulong sa Ginoo. Kung imuhang saligan ang pulong sa Ginoo, ang mga saad sa Ginoo, magahatag nagkalipay ug kasadya diha sa kinasuluran sa imong kasing-kasing. For I am called by your name, O Lord God of hosts. Kung imong tanawon igsoon, isa sa tinuod nga tinubdan sa kalipay sa usa ka tawo is ang pulong sa Ginoo. Ano ang pulong sa Ginoo? Mga saad sa Ginoo. Okay? Ang pulong sa Ginoo. O adunay kahimpitan ang kalipay kung kauban nato ang Dios. Ang Salmo 16:11 siya, ginatudluan mo ako kung unsaon pag-angkon ang maayong kinabuhi. Ang Ginoo nagatudlo kanato. Uban kanimo hingpit ang akong kalipay
hangtod sa kahangturan. Kaya mo talang si David igsoon, grabe ka malipayon siya nga tao. Tungod kay nga naman, kanunay siyang nakig-uban sa Ginoo. Amen? Ug ang Dios nga nagtawag ka nato, siya ang nagapuno ka nato sa tinuod nga kalipay. Diri sa kalibutan, ang kalipay diri sa kalibutan, di kanang kalipay gikan sa bahandi, kalipay gikan sa ubang tao, temporary lang na, mubo lang na, dili na mulungtad. Pero kung ang Dios ang imong kauban, ang Dios ang imong gisaligan, siya kanunay ang magapuno sa tinuod nga kalipay gikan sa imong kasing-kasing. Kay ang tinuod nga kalipay igsoon gikan sa imong kinasuluran mugawas. Dili kay gikan sa gawas mosulod. Naga gikan sa imuha ang tinuod nga kalipay igsoon. Tungod sa pulong sa Ginoo, tungod kay ang Dios nagabutang ni ana ug nagapuno ni ana sa atong kasing-kasing. Ang Roma 15:13 ingon sa diha. Karon ang Dios sa paglaom magapuno kaninyo sa bug-os nga kalipay ug pakigdait diha sa pagtuo. Aron mo dagaya kaninyo ang paglaom diha sa gahom sa Espiritu Santo. Nganong punon ka sa kalipay ug pakigdait diha sa pagtuo? Aron mo dagaya dinhi sa atua ang paglaom diha sa Espiritu Santo. Diha sa gahom sa Espiritu Santo igsoon. Muna, kung ang Dios ang atong kauban kanunay, kung ang Dios ang atong ginasaligan kanunay, kung ang Dios ang atong ginaistorya kanunay, imuhang ginapabarog, imong ginapalig-on ang imong relasyon sa Ginoo. Ug tungod ni ana igsoon, ang isa sa pinaka the best nga advantage igsoon, kung ang Dios atong kauban kanunay, siya kanunay ang magapuno sa atong kinasuluran sa bug-os nga kalipay ug pakigdait igsoon. Amen. Okay. Kaduha nga tinuod nga source atong kalipay sa ang balaang espiritu. Siya ang tinuod nga tinubdan sa kalipay. Imong tan-an ang Galatians 5 katong sa fruits of the Holy Spirit verse 22 siya. Apan kini ang makita sa kinabuhi sa tao kung ang Espiritu Santo mao ang nagagahom kaniya. Mahigugmaon siya, malipayon, may kalinaw, may nantuson, maayo sa iyang sikataw, manggihatagon kasaligan, buutan ug makapugong sa iyang kaugalingon. Kung mao kini ang atong buhaton, dili nato malapas sa mga sugo sa Dios kanato. Okay. Kinsa hinungdan nganong ang tao mahigugmaon, malipayon, may kalinaw, may nantuson, maayo sa iyang sikataw, manggihatagon kasaligan, buutan ug makapugong sa iyang kaugalingon, ang balaang espiritu. Muna ito ibutas sa itong hunang-huna nga kung wala na ito ginahatagan o tingog ang balaang espiritu sa itong kinabuhi igsoon, kung wala na ito ginapaminaw kung unsa ang gusto sa balaang espiritu nga hikan nato igsoon, imposible kay isa sa katao nga makaangkon sa mahigugmaon nga kasing-kasing, malipayon nga kinabuhi, malinhaw, may nantuson, maayo sa iyang sikataw, manggihatagon kasaligan, buutan ug makapugong sa kaugalingon. Lisod ug lisod gyud na siyang mahitabo sa usa ka tawo igsoon kung wala nato ginaalaw ang balaang espiritu na maoy magapamuhat sa atong kinabuhi. Amen. Kung imo pong tanan igsoon, ang tinuod nga source sa kalipay, at tinubdan sa kalipay is mao ang gingharian sa Dios. Kaya nga naman, ang gingharian sa Dios dili kay pagkaon lang, ilimnon, kundi kalipay. Ingon ang Roma 14:17 siya, kaya ang gingharian sa Dios dili mahitungod sa pagkaon o pag-inom, kundi mahitungod sa matarong nga pagkinabuhi, maayong relasyon sa usag-usa o kalipay nga gikan sa Espiritu Santo. Gikan gihapon sa Espiritu Santo igsoon ang kalipay gihatag sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise God. Og I believe igsoon nga ang Dios kanang maayo kay sa atong mga kinabuhi. Ug karong gabi una nasayod ko nga kini atong ginatun-an sa adlaw-adlaw nga atong pagkinabuhi igsoon, magamit din nato ni kay dili sa kalibutan karon kung dili ka kabalo modala sa imong kinabuhi, kung walay pulong nga mopahinumdum sa imong maglisod ka, usahay maglibo ka sa imong buhaton. Pero kung imong hawiran ang pulong sa Ginoo, imong ginaalaw ang balaang espiritu, imong kaunon ang pulong sa Ginoo, dili kay imuhang kuanon ang Biblia ha, imuhang basaon imong kaunon, kun dili unsay pasabot kaunon, imong tagaan yung pagtagad, imong yung isulod sa imong kinabuhi, imong i-apply sa imong kinabuhi, imong i-practice imong kaugalingon sa kung unsa ang imong nadunggan igsoon.
magmalipayon ka, makalahotay ka, mudaog ka igsoon. Na dili na ko malimtan ang katong nagtrabaho pa ko sa Grand Mensing, nayo sa ka speaker dito. Naka-seminar na sila, ingon siya, dili na ko malimtan nga iyang ginaingon gyud. Halimbawa kung naay mamatay nga loved ones nimo, unsa imong buhaton? Okay, may moingon nga muhilak ko kay ko anang loved ones. Napoy moingon nga dili lang ko muhilak, mutanaw lang ko. Kung napoy moingon nga mukatawa ko, magmalipayon ko. Okay, kung kamoy papilion, asa sa tulo ang inyong buhaton? Praise God. Igsoon, imuha ang choice. Ikaw ang magbuot. Walay makabuot sa imuha. Pero kung ako yung pangatanon, magakalipay ko. Nga naman, huwag may magbuot sa akong malipay ko. Siguro ang nasa aban, uy, nalipay na siya, kaya namatay na siya, si Talpulano, si Talpulana. Igsoon, imuha ng choice. Ikaw ang nagpili niya na. Hindi na ako malimtan katong pagkamatay sa igsoon sa akong mama. Grabe, nakita ginamo ba nga, as Christian, according pa sa Word of God, ang kamatayon na to, alang kang Kristo. Kung magkinabuhi mo taning kalibutan na, magkinabuhi ta para kay Kristo. Pero kung mamatay man ta, alang gyapon ta kay Kristo. Okay? Mas kipili na mo ang managsadya, magakalipay. Tungod kay gipili man namo, nagakalipay mi. Amen? Usay madala ta sa tang emosyon. Pero igsoon, wala makabuot sa imuha kung maglipay ka. Wa po'y magbuot sa imuha kung mag-uul ka. Wa po'y magbuot sa imuha, mutanaw lang ka, magtanga. Pero hunahuna igsoon, ang malipayon nga kasing-kasing para na sa imong kaayuhan o para sa akong kaayuhan. Dili para sa ilang kaayuhan, kung dili ikaw nga adunay kasing-kasing nga malipayon igsoon. Amen? Praise God, hallelujah. O dinilang tama ng pulong sa Ginoo. I know and I believe nga kini mga pulong nga atong gitun-an karon nakahatag o pagtulunan nga na sa inyong kinasuluran nga magamit kini ninyo nga makalahutay mo, mudaog mo sa inyong pagkinabuhi as Christian nining kalibutan na igsoon. Amen? Magampo ta sa pulong, amahan na mga langit ng salamat God nining pulong ni magipadayag nining kakabion. Salamat sa imong pagsiliyo ni ini. Magamit naman alang Lord sa imong pag-alagad nga nagapaabot nga na kanimo. We honor you in Jesus name. Amen. Amen. Magapadayon ta igsoon. Ato ta sa tang communion. Kung isa tong ready, ibayon na to ang bread. Kay importante usab ni igsoon. Okay? Sa gabi ang gabriyan si Jesus, mikuha sa tinapay ug nagpasalamat sa Dios ug iya kini pikas-pikas ug iya gihatag sa matinunan ug mingon siya. Kaya pan nga nagsimbolo sa akong lawas nga may nagsakripisyo alang kaniyo. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord. Salamat Lord sa imong sakripisyo dito sa cross more than 2,000 years ago. By your stripes, we are healed. O Lord, tungod kay giantosan naman ang nimo. Ingon kasi mong pulong in verse 17. Sure, sorry. Malipayon ka, sorry. Madagaya ang imong kinabuhi, sorry. Wala kay balatian, sorry. Lord, salamat Lord. In Jesus' name, let us eat the bread and symbolizes the body of Christ. Bayan na to ang kupa. Sa mga gabi sa Jesus, may kuha sa kupa. Kung nagpasalamat sa Diyos, gihatag sa matinan na lumayon siya. Kini ang kupa nga nagsimbolo sa akong dugo. May nagdala sa bagong ako binanting walay katapusan. Buhata kini, alang sa paghandom ka na ko. Kaya sa matagkaon, sa matiginom ninyo ni ini, inyong limatala ang matay ni Kristo, antod sa iyong pagbato. Lord Jesus, salamat Lord. Salamat sa iyong dugo, ang iyong magiulat doon sa cross Calvario. Dugo nga nagpasaylo sa among mga sala. Dugo nga naghimo ka ng mga angayan, walay buling ka ng pagmansa. Dugo nga nag-abli sa trono sa grasya aron kami makaduol sa panahon sa among pagkinahanglan. Salamat Lord Jesus dahil sa mong dugo nagdagay dayo makaayuhan ang mga balay.
karong gabi yun agad ang gina-claim, ang ginadeklara sa mong kinabuhi, kana ang makayuhan, kana ang mga panalangin, magamanifesto na sa matagusan mong kinabuhi. We honor you. In Jesus' name, let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat, Lord. Salamat God sa tanang butang, God. Salamat, Lord, sa kalampusan sa bulaton karong gabi na Ginoo. Salamat, Lord, sa kalipay. Salamat, Lord, sa mong pulong. Salamat, Lord, sa mga katawhan na nagasubaybay ni ining mong bulaton sa ilang panimalay. Salamat, Lord, sa mong comfort sa ilaha. Salamat, Lord, ang kalipay manaa sila kasing-kasing gunahuna Ginoo. Bisan unsay mga panghitabo sa ilang kinabuhi, but Lord, piliun nila ang magakalipay uban diha kanimo sa imong mga saad ka. Tungod koy Lord, nasayo sila Ginoo nga kanang tanan kaayuhan para sa ilang kinabuhi. Salamat, Lord, ang pamilya sa inyo Covenant in Christ. Once po dumala ni Pastor Nerod Kiatson, once po pamilya, salamat, Lord, sa pagpanalangin kanila. Pag-iya, pagtudlo kanila, once Pastor Litzer, Ginoo, once pamilya ka. Salamat, Lord, tanang miyembro sa inyo Covenant in Christ, gikan sa mga kabataan hangtod sa mga hangtong. Salamat, Lord, sa pag-comfort. I release healing, miracles, opportunity, connection, breakthrough, financial, physical, and spiritual. And I bind you sicknesses, diseases, death, poverty, in the mighty name of Jesus. Wala kay gahom nga makapahilabot sa mga katauhan sa Diyos. Salamat, Lord, sa mong pulong, God. Salamat, Lord, sa mong pagkamaayo. Salamat, Lord, naso sa Israel. We declare blessing, shalom, salvation sa mga loved ones, Ginoo. Sa tanang mga tao, Lord, na palibot sa mga salamat, Lord, sa mga panalangin. Naso sa Pilipinas, Father, our President, our Vice President, our Mayor here in Davao, Lord. Salamat, Lord, ang kaluwasan, ang protection, wisdom, Lord, kang pagkamatarong ng magahalis lang kasing-kasing mga Father. Salamat, Lord, sa tanong butang. O karon, ang Diyos magapanalangin kaninyo, ang Diyos magagiya kaninyo, ang Diyos magalikon kaninyo, ang Diyos magatabang kaninyo, magkalikay kan sa buhat sa kaaway ug ang dungog ug himaya gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Iya lamang sa atong buhi nga Dios. Tanang anak sa Dios, moingon og amen o amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay. Hangtod sa sunod higayon ug maadlaw, kita-kita ta sa church 9 AM ato ang devotional 9:30 mag-start ato ang praise and worship. So, amen. Bye-bye. God bless. Shalom.